pamalandong, kauban ni Pastor Stan, gutlo sa pagpamalandong. Galamiton, kini ang atong pamalandungan karon. Galamiton. Sa gipangutana sa Dios si Moises, kung unsay naa sa iyang kamot, daw sa madunggan nako ang iyang luya nga tubag. Sungkod. Sungkod lang. Apan kini mao ang masayon niyang gamitonon. Nining adlaw, buot sa Dios nga ipahibalo kanimo, nga gamiton niya ang galamiton nga sayon lang nimong magamit. Ang sekreto nga imo kining mabutang sa iyang kamot, himo ang andam kini sa iyang paggamit. Sa giatubang ni Samson ang usa ka libong kaawayng mga Pilistihanon, ang diha lang sa iyang kamot mga ang bukog sa apapangig sa asno, o gipamatay niya sila pinaagi niini. Bukog lang sa papangig sa asno, kini lang ang diha sa iyang kamot. Apan kini igo na alang sa iyang kadaugan. Maggamit sa Dios ang bisan unsa nga diha kang Samson ni adtong adlaw. Hunong na sa tinguha nga maparihas ka sa uban. Diskobriha kung kinsa gyud ka. Imbes ka motinguha ka nga mahisama sa uban o usbon nimo ang naa kanimo, diskobriha ang imong kusog ug ang imong gasa ug sugdi ang paglig-on ug pagpalambo niini. Kung wa pa nimo madiskubre ang imong gasa o kaha di ka gusto mo gamit niini, kini magpabiling naara kanimo. Nagpasabot kini nga makapili ka sa paggamit niini bisan karon dayon. Ang gasa sa Dios kanimo dili kini nimo inutang. Kini deposito sa Dios diha kanimo. Dili kini mawala nimo hubas. Sa gamito nimo kini magaanam sab kini kalig-on. Si Pablo miingon ngadto kang Timoteo, buhion mo ang gasa nga naanaa kanimo gikan sa Dios. Ikaduhang Timoteo 1:6. Natawo ka nga orihinal, di ka mamatay nga kinupya. Diskobriha ang imong gasa. Gisugo ni Elias ang iyang sulugoon sa pagsusi kung duna na ba'y panganod ang kalangitan. Siya miingon, dihay mituybo nga usa ka panganod gikan sa dagat. Ang kadyutayon ingon sa kamot sa usa ka tao. Unang mga hari 18:44. Og katong gamay nga panganod nahimong dakong bunok sa ulan nga mao'y sinugdanan sa pagkahunong sa hulaw o gagutom sa Israel. Ayaw tamaya ang gamay nga sinugdanan. Si Walt Disney nga mao'y nag-ugmad o nagsugod sa Disneyland miingon, kining tanan nagsugod lang sa usa ka ilaga. Nailhan si Mickey Mouse sa tibuok kalibutan. Ang iglesia ni Kristo Jesus, di ang iglesia ni Manalo, nagsugod sa 12 ka tao. Nahimong 120 batok sa gamhanang gingharian sa Roma. Ug nausab niini ang tibuok kalibutan. Dunay daghang katawhan nga naghulat nga imong makabot pinaagi sa gibutang nga gasa sa Dios diha kanimo. Si Jesus ang atong manluluwas ug kinahanglan mahimo sab siyang atong Ginoo. Mangutana ta sa atong igsuon kung duna ka ba'y panahon, makahimo ka ba niini? Apan si Jesus moingon, kinahanglan magabuhat kita sa mga buhat niya. Juan 9:4. Sa usa ka hubad sa ikaduhang mga taga-Korinto 5:14 nag-ingon, ang gugma sa Dios nagapugos kanamo sa pagbuhat sa iyang buluhaton. Di ka makapili kung mabuhat ka ba o dili diha sa gugma sa Dios. Timan gitawag ka nga anak sa Dios o higala ni Jesus. Apan sa pikas nga bahin, ikaw usab usa ka ulipon ni Kristo. Kita iyang mga ulipon. Ang pag-alagad o pagbuhat sa buluhaton alang sa ulipon, obligasyon. Gihatagan ka sa Dios og gasa o talento, ayaw pagahi-gahi. Voluntaryo. Naa kay mga bahandi o katigayunan, dili ka na imo, pinayalan o administrador ka lang. Gamita ka na alang sa iyang buluhaton. Paminawi ang pulong sa Dios.
Unang mga Kronikas 29:14, ang tanan nga butang gikan kanimo, ug sa imong kaugalingon kami naghatag kanimo. Sa Mateo 21:28 si Jesus miingon, anak, umadto ka ug pagbuhat dito sa parasan karon. Dili kini sugyot ni hangyo, tawag og sugo kini sa pag-alagad. Galamiton, magpaggamit ka ba? Pamalandungi, magampo ta. Ginoong Hesus, akong itugyan karon ang akong kagalingon kanimo. Tanan nga ni akanako, akong ihatag kanimo alang sa kagamitan sa imong buluhaton. Tabangi ako, O Dios. Salamat, Ginoong Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo og kanatong tanan sa madagayaon gayud, karon ug sa umaabot pa pag ayo-ayo.